Okay, karon atong session pamaol sa bugan or pakusog sa pangyuran. Start with squat. Squat, di ba? By the way, magtuo mo nga na ako'y teacher. Akong teacher ra gyud kay yoga teacher. Daghan kong nakatunan na to kay sa opisina mag-yoga mi. Every Wednesday man to sa una. Wa na may mga tin. Apoy lugar. Kuya ka na. Nindot kito. Yoga. Na, mo reset jud imong mind basta mag-yoga ka kay di naman na pambabae, panglalaki pud na. Humana ni. Pangyuran man atong tirada. Luhod, kiyod. Luhod. Unsay akong gi-emphasize ani? Back muscle, hamstring. Sumo na. Luhod. Nga kani sad importante po kayo kang arthritison mo. Ana. Luhod, kiyod. Nga pwede, ana, luhod. Sakit yung buko-buko. Stretching lang. Ang yoga day, hindi na matter kung flexible ba kayo ka or di. Sa imong hunaw-naon, reconnection na sa imong lawas. Anang body ba? Unsay feel nimo karon? Unsay kaya sa imong lawas? Di ka magsigig compare na. Hello, ako handstand na. More of focus, mindfulness may tawag o reconnection sa body. Pangyuran man napog. Luhod lang ka. Oo. Kato siya na exercise, simple lang kayo. Pero makaingon mo nga mo-boost gyud ang inyong awareness. Basta maka-exercise mo every morning. Na,